So ang ako ragon ikasulti kaninyo mao ra gyud ni stay in the power of God. Pagkanindot sa maunay labing importante nga ibutang sa inyong tagsa kaugalingon sa mensahe karon. Dunay friends old saying nga nag-ingon, God often visit us, but most of us have no time. So kadag ang Ginoo kanon mobisita kanato, pero kita atong panahon iingon ta we are not. So ang atong kaugalingon wala tay panahon sa pagtugot ng Ginoo mo bisita nato. Kumonay atong gisgutan ron gabahin sa pagbisita sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang mga apostoles. Unya pag adto ni Hesukristo wala pa si Tomas o uban nga mga tinun-an. Unya makaingon ta unsa goy anaa ni Tomas sa iyang kaugalingon nga magduha-duha. So ingon ta lain gyud ning tawhanan ni maduha-duhaon gyud ni siya. Pero ang ato nga importante dinhi makat-on ta dunay instruction o consolation sa tao nga nagduha-duha. Ngano man ang kinabuhi ni Tomas nakasinati gyud sa naitabo ni Kristo. A very painful nga iyang gihambin sa iyang kaugalingon. Siguro ingon ana punta na atay gihambin sa atong kaugalingon o kini mag-lead nato ngadto sa lack of faith, kakulangan sa pagtuo sa atong kahimtang sa kinabuhi. Kini ako po doon na po ko'y experience ini sa akong kaugalingon. Kani adtong batanon pa ko nga ingon tabag upang giordinahan sa pare katong professor namo sa spiritual pastoral year si Monsignor Bataclan. Iya man kong suod kayo, iya kong gipaadto sa bantayan. Samtan dito ko ni-serve ko sa installation niya. Paghuman, pauli ko sa seminaryo. Unya, pag paduhong na ko, musakay ko sa Rough Rider. Doon ay gulang nga nihikap na ko. Dong, musakay ka ng Rough Rider, dong. Kanira bang sakyanana dong, kanunay ning madisgrasya. Iinan ko diyan, kay warningan ko niya. Kung ano po ning tawhana ni siya nga nagkuan magyud wa magud mi kailan ning tawhana. So sa akong kaugalingon wa ko'y reserve, padayon ko og sakay sa Rough Rider. Ang nahitabo ni buto ang ligid. So wa na lisod na ang sakyanan ni papidpid, daghan ang nanlayat, daghan nga angol. Ako una-una Ginoo, bako pa ba kong giordinahan sa pagka diakono, patyon ba di ay ko nimo? Ingo tabangin taon may Ginoo. So munang ang sakyanan ay hinay-hinay, surti kay ang sakyanan hinay-hinay raong iduko ni luhod ba ana. So na-save ra gyud ko. So lately karong bag-o nga adung ang Pasko, paingon may sa Batinggil unya ang akong driver gaistorya mi niya na suko siya sa akong mga igsuon. Ako giingnan ako, Brad, di ba ka kanang makapailog, mapasaylo sa imong isig ka tao? Ang iyang tubag, dili gud ko mapasaylo kay ako mapahitason. Prangka gud siya. Tingko
ang Ginoo gali mapahita, ang Ginoo nagpaubos gali siya. Ginoo na brad. Ginoo nakahimo pasaylo nato, ikaw di ka kapasaylo sa imong sigat. Dili gyud ko. Di gyud ko mo pasaylo na di na ko mo drive nimo na wala ko'y mahimo ni ana. So pagpauli na mo, sige siya katawa. Disgrasya man kay nakalit man siya katulog. Di nabungi ang sakyanan, nasuko tongga sa sakyanan sa 4x4. Suntukon unta siya, di ako ray ni Hanyo, brad. Kanang sorry lang yun kay nakalitan siya, nakatulog yun mo nang ni-drive, nadaot ng sakyanan. Pero akong gitanaw sa akong sakyanan, nalipay ra po ko sa Ginoo, bisan tuod na disgrasya. Kaya akong sakyanan, niluhod man, niluhod sa, ang atubangan niluhod, ang ligid, ingonta, nawala na. Kaya kumay pa'y akong sakyanan, kay niluhod, maayo day ang iyang ang pasaylo sa Ginoo, niluhod ang akong sakyanan sa driver nga dili makapasaylo. So mo na nahitabo. So tinuod ni maigsuon ko diha ni Kristo. So dili manggali nagyutay mahitabo. Kay that is a manipulation of the evil spirit. So ang hitabo ni ini gahisgot man ta og pagduha-duha, it is an instruction sa atong kinabuhi. At the same time, we are consoled out of the painful problem in our own life. Mo ni ang nakalami dinhi ang Ginoo mismo si Jesucristo maoy ni go down diha ni Tomas. So God is using Christ to understand Thomas in his doubt of life, doubt of his own faith. So mo nang diha sa tong kaugalingon, maghuna-huna ta ato huna-huna areta si Jesucristo. Wa man ta malimot nga naa ang pamaytuay sa langit ng Amahan. Mao nang karon atong gisaulog usab kay second Sunday of the Easter is also the day of the divine mercy, ang balaanong kaluoy pasaylo sa Ginoo. His unlimitless forgiveness to all of us. Kanang 3 o'clock devotion, iyang pabuhagay ang iyang kaluoy, pagpasaylo alang kanatong tanan. So mauna nga diha sa GMA nakakita mo tong usa ka news reporter na share sa iyang pagtour ngadto sa Vatican o katong lugar sa ingon ta Station of the Cross nga giagian ni Jesucristo ni agi subay siya. Iyang na feel good ang kasakit pagsakripisyo ni Jesucristo alang sa atong kaluwasan. Una mo ni makakita ta, makasabot ta kay si Tomas nadili mo sabot si Jesucristo na lay isabot niya. Unya ang later on nga nakakita kuan si Thomas nakaamgo na siya my Lord and my God. Na go down na siya o nakahimo siya o pasaylo sa Ginoo. Ningon si Tomas, Ginoo ko o Diyos ko. Dini unya mingon si Jesucristo kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita. Very good. Bulaan katong mutuo bisan wala makakita. Kita ni akaron wa man ta makakita ni Kristo, pero nakita ta sa goods and goodness sa atong pagpuyo nining kalibutana kay naa man diha ang atong presensya sa Ginoo. Naa man diha nato ang kini daing hitaboa nga giingon ta na give us the birth
of a new hope. Give us the birth of life. Nga, we go on with courage. Mauna nga, makita nato ang divine mercy sa Ginoo. So kung ato po makita dinhi sa Santos nga misa nga mosimba ta, nakita nato nga mingon si Kristo, mao kining akong dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang ilang mga sala mapasaylo. Just imagine that. We are covered by the bloodshed of our Lord Jesus Christ. So wala tanawa ang unsa ang atong pagkamakasasala kundi siya. Ang importante ra gyud nato na kining experiencing of the divine grace of God, the miracle of God, is to surrender ourselves, to give up everything in our own life. Pasabot nga, let us give space into our own heart. Ayaw sirad-i ang imong kasing-kasing. Kung sirad-an imong kasing-kasing sa imong kaugalingon, dili ka makakita sa mga kaayos sa Ginoo. Napareho na po tan Tomas ug sinugdan. Ingon siya, giklaro gyud ni Tomas nga, ingon siya, kung ikabutang nako ning tudlo siyang samad ug mahikap nako iyang kilid, mutuo ko. So, ibati ni Tomas, pareho usab nato. Pero dunay hinungdan. Dunay hinungdan nganong naingon ana si Tomas ug makasabot tutang ngano nga si Jesucristo mo sabot kaniya. Mo ni tagsa-tagsa nato nga when the person is actually in pain, wala pa siya sa nakasitol sa iyang kinabuhi o dili pa na makasabot. The moment makasitol na siya sa iyang sitwasyon, the moment na siya giingon ta, moabri ang iyang kaugalingon nga kasing-kasing sa Ginoo. Mao man ni kasagaran kanang mga anak atong gisgutan. Ang mga anak mubadlong manggod sa ilang mga anak. Unya na sila mga gibating sakit sa gibadlong sa ilang anak, sa ilang mga ginikanan. Patuyang silang pagtuo. So ang mahitabo ay ingon siguruan biya ang taon inday kung nahigugma ka ning lalakiha, ayaw ba ihurot og tugyan ang imong kaugalingong kinabuhi. Sus di gyud maminaw. Patuyang ra gyud gihurot ang kaugalingon, unsa nahitabo, naburos. Pagburos na, na problema na. Unya di na mudawat ng amahan o ginahan, mga igsuon kay tungod sa kagahig ulo. Unya unsaon man na iyang bata patyon. So ang bata biktima. Biktima sa kahimtang sa wrong decision sa usa ka anak. Kay nganong nahimong wrong decision tungod sa iyang painful enclosing within the self. Murang dili siya kakuan, di siya ka-decide og maayo. Katurag yung sakit, mo'y mapatigbabaw, di gud siya maminaw. Kay nag-antos ko sa kasakit, patuyangan na ako, magbuot. Ako yung magbuot nini, nga mo feel ko nga magpatuyang. So, naitabo, ang bata, unya ang bata, ug naay lamay tao nga maluoy, i-adapt, dili ma-abort. Pero kung ang bata ma-abort, patay. So luoy kaayo. Sa diba? Ang bata biktima sa tinuod nga sitwasyon. Amo ni atong gitan-aw ron ang pagkanindot ni ini nga si Jesucristo was never condemning sa ni Santo Tomas. So, mao po ni
diha nga ang Ginoo gyud ni go down ni sabot sa tawhanong pagbati ni Tomas o gula siya mohukom o giyarang gidawat si Tomas sa iyang pagkamasalaypon. Umonay diha sa Santos nga misa connected yun. Klaro yun kayo. Gisabot rang atong pagkamasalaypon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini maong kalis sa akong dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga sala sa mga tao. Buhata kini aron paghandom kanako. So look at the prayer of the 3 o'clock of Divine Mercy, the overflowing love of Christ para kanatong tanan. So mauna nga ang tinuod kitang tao di ta makakita ni anak. Kay ang mutabon gyud nato kana ratong ka-anger, kanang atong mga frustration sa kinabuhi, mga difficulties, unya di na ta kakita sa Ginoo. Kay mag-hold on man ta ni atong mga mapait nga mga sinatian sa atong kaugalingon ug di na makita nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mo nang giingon, give space into your heart sa Ginoo. Abrihin taon, tagaiglo na. Disan o sa kagamay na adihay dakong grasya nga ikatabang ug makasinati ka kung unsa kaayo maluluyon ang Ginoo. Ingon, puno sa kaluoy, puno sa pagpasaylo, puno sa paghigugma. Busa igsuon ko diha ni Kristo, magmalipayon kita karon. Kay kini naghatag kanato sa paglaom, naghatag kanato sa bag-ong kinabuhi, ug naghatag kanato sa kaluwasan nga makabot sa atong kinabuhi. Mo nang kining atong pagsaulog nato normal na ang atong pagduha-duha, pero ang Ginoo dili mobiya nato. Mo nang giingon ta, stay in the power of God. Kapit bisig, kapit sa Ginoo, kay ang Ginoo naa andam mubira og mutabang sa imong kahimtang sa kinabuhi. So mao na happy Feast of the Divine Mercy. Halihog panindo. Atong ipadayag atong pagtuo sa Ginoo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa man sa ulapay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kiniasaman, pinaagi kaniya nanghimo ang tanan tungod kanatong mga tawo alang sa atong kaluwasan, mikanaog sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansa sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay gilubong. Sa katulo ka adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo samahan, mobalik siya mahimayaon aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay ug ang iyang gigharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba sa gimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Dili sama kang Tomas, kita mao kadtong wala makakita apan mituo, ug tungod kay mituo man kita kang Hesus nga nabanhaw, masaligon kitang magampo alang sa uban.
ngadto sa Dios kay siya mamati gayod. Moingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang simbahang Katoliko mutubo pinaagi sa mapadayunong pagsangyaw kang Kristong kadaugan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang kalinaw ni Kristo mutuhop sa mga kasing-kasing o huna-huna sa mga pangulo nga nagkabingkil. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga matuuhon nga nangamatay mabanhaw na aron moambit sa mahimayaong kinabuhi sa ilang nabanhawng manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Makagagahom nga aman ug imong anak na nabanhaw ngadto sa maong kinabuhi, dawata ang pagampo nga among gipadangat nganha kanimo sa iyang ngalan, kay siya maoman ang sinugdan ug ang katapusan nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsuon pagampo kamo haron ang ako ug ang inyo nga sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ang alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niya nga santos nga simbahan. Dawataw Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bag-ong binunyagan aron ang mga nabag-o sa pinaagi sa bunyag ug sa pag-ila sa imong ngalan makadangat unta sa mga kabulahanan nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaaga ninyo. Sa kanimo Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. hamon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab
uban sa ganghaan sa langit. Ang amo gyud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi nabanhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod nini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyang pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo paligid. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila, ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan,
uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Tinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Ihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kaangturan. Amen. Gitudloan kita ni Kristo sa pag-ampo sa atong amahan ug busa litukon ra nato ang mga pulong. Amahan mo na kas mga langit, pagdaygon ni mong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, Ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami ingon na kapasaylo kami sa kasala kanamo. Udili mo kami itugyan sa panulay. Kinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingarian nagahubog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon ato ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Peace be with you. Kini mao si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo di ko angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang mamaayo ko. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato sa kinabuhing dayon. Amen.
Pag-ampo kita. O Dios nga magagagami tugot nga ang gahom sa among pagkalawat nining Pasko magpadayon unta sa kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga pahibalo, ang atong ikaduhang love offering collection karong adlaw alang nausab sa mga proyekto sa simbahan. Sa atong pagtampo alang sa ikaduhang love offering, palihog atong tan-awon ang mga kalambuan sa simbahan ug ang uban pang mga proyekto ug mga buluhaton niini. Ang ikaduhang love offering sa niaging tulo ka Domingo mao kining mosunod. Marso 21, 2021, alang sa proyekto sa simbahan, mikabat og 13,652 pesos. Marso 28, 2021, alang sa Alay Kapwa, mikabat og 17,385 pesos and 75 centavos. Abril 4, 2021, alang sa proyekto sa simbahan, mikabat og 5,498 pesos. Ang mga personal nga donasyon alang sa mga proyekto sa simbahan nga nadawat sa opisina sa parokya sa niaging duha ka semana, mikabat og 16,300 pesos gikan sa mga mosunod nga donors: Mr. and Mrs. Florentino Cadiente and family, Alfonsa Katapusan, Virginia, Nancy, and Peter Chong, her Samuel family, Vergatinos and Lagrimas family, Rita Tulstol, Catherine C., o tulo ka donors nga wa magpaila. Ania ang mga paagi o mga lakang sa pagdawat og indulhensya plenarya sa mga pilgrim churches sa Diocese sa Dumaguete. Una, kumplituhon ang mga kondisyon sa pagdawat og indulhensya plenarya sama sa pagpangkumpisal, pagpangalawat ug pagampo sa intensyon sa Santo Papa. Ikaduha, pagduaw o pagsulod agi sa balaan nga pultahan sa mga pilgrim churches sa Diocese sa Dumaguete. Mga buluhaton sa pagsulod sa mga pilgrim churches. Una, musalmot sa kinasingkasing sa mga solemna nga liturhiya sama sa santos nga misa, liturgy of the hours, etc. Laing nga pamaagi, mugahin og igo nga panahon diha sa pagampo sa Ginoo alang sa pagkamakanunayon sa katawhang Pilipino sa ilang tawag sa pagkakristiyano. Dugang bukasyon sa pagkapari o pagkarelihiyoso ug pagpanalipod sa pamilya. Tapuson kini sa pagampo sa amahan namo, credo o profession of faith ug pagampo alang sa mahal nga Berhen Maria. Ugmang adlaw, Domingo, Abril 11, gisaulog sa simbahan ang kapistahan sa Divine Mercy. Sa simbahan sa Divine Mercy sa Banilad, Bacong, ang santos nga misa konselebrada sa kapistahan ipahigayon sa alas 4 sa hapon. Musunod gilayon ang motorkada prosesyon. Palihog atong lantawon ang ruta nga anaa sa official Facebook page sa Dumaguete Cathedral. Daghang salamat. Palihog mangluhod alang sa Orasyo Emperata alang sa pagtapos sa pagpangpatay sa among probinsya. Diyos among amahan, namati ka sa mga bakho sa imong mga anak. Sudunga kami sa imong kaluoy. Nagaampo kami nga mahunong na ang kadaot tungod sa pagpangpatay dinhi sa among probinsya. Kining maong kagubot naghulga sa among kinabuhi ug naghikaw kanamo sa kalinaw. Nakapailo kini sa daghan namong mga kabataan ug kabanayan. Nakapakugang kini kanamo, naghadlok ug naghulga sa among katilingban. Ipandong kanamo o amahan ang imong mahigugmaong mga kamot.
Tanduga kami nga mahimong matinud-anong magbalantay sa among mga kaigsuunan. Dasiga ang among mga opisyales sa gobyerno sa pagsulti o pagsaway sa mga nahitabong pagpangpatay. Hagita ang among mga kapulisan ug mga kasundaluhan sa pagtuman sa ilang katungdanan sa pag-alagad alang sa seguridad ug kalinaw sa tanan. Liguna kining among katilingban diha sa pagbarog sa kabililhon ug kabalaan sa kinabuhi. Tanduga ang tanlag sa mga tawo kansang mga kamot na duhig sa dugo sa among kaigsuunan ug nagbalda sa among kalinaw. Bag-uha ang ilang mga kasing-kasing ug kinabuhi o Ginoo. Uban ni kami among amahan, aron niining mangit-ngit nga panahon sa pagsulay, mahatagan kami og lamdag nga mamahimong instrumento sa kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesukristo imong anak, ang prinsipe sa kalinaw, kinsa nagpuyo og naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, ang tighatag sa kinabuhi. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. O Maria Rayna sa kalinaw ug inahan sa kinabuhi. Santa Catalina de Alejandria, among patrona. Pag-ampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong ug pagsulay sa yawa. Pakgangon unta siya sa Dios, kami mapaubsanong nag-ampo. Ug ikaw, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, Guardian Angel's Prayer, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios makagagawom sa tanan, sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, busadad nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Let your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord. Sing hallelujah. Love is
Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Grand horizon,